Sa kasimana human milabay ang nasyonal ug lokal nga eleksyon ning tuiga, gibutyag ni kasamtangang gobernador sa lalawigan sa Misamis Oriental, Governor Bambi Imano, nga padayon kining motrabaho ug mulihok sa iyang katungdanan sa dili pa ang formal nga pagtuno sa posisyon niini sa napiling gobernador nga si Peter Sr. Pedro Onabia. Mato diini nga sa nahabilin nga sobra 40 ka adlaw, gilauman niini ang bug-os nga suporta sa katawhan ug hilabi na sa mga empleyado sa Kapitolyo Probinsyal aron malinaw maimplementar ang mga programa ug proyekto niini sa probinsya. Gani ato sa sinimulang pagpakayab sa nasudnong bandila niadtong adlong Lunes, Mayo 16, 2022, gianunsyo sa gobernador nga dunay pagabuhaton nga pag-apod-apod sa mga napalit nga mga gamit o ekipo isip suporta sa sangguniang kabataan nga kasamtangang gipanguluhan karon ni Provincial SK Federation President Honorable Kerwin Jasso de Villa sa pakiktibayayong sa Provincial Youth and Development Office. Special mention to Kerwin that as I have told you that we will allow the elections to finish, then we start distributing what we purchased per day SK. So hopefully we will be able to schedule next week katong ilang doon naman ko ipalit nato na mga gamit sa SK from laptop to tablet to sound system to all kinds of equipment na ilang request. Wala ko isubot nga i-release last before election sa campaign. Hindi ko gusto mauna-unahon sa mga batanon na nag-atag ka para maputar sila sa ako. Kung manaman ang PDI, so pwede natin ito i-distribute. Gidugang sa niini nga mihangyo kini sa buhatan ni Provincial Legal Officer Attorney Cirilo Neil Pacana alang sa pag-inaugurate sa pinakaunang planetarium sa Mindanao kung asa nahimutang sa El Salvador City nga dakong kahimuan nila binangadto sa mga estudyante alang sa ilang pagtuon mahitungod sa natad sa astronomiya ug aron makahatag og inspirasyon sa mga kabataang Misamisnon nga mokuha og kurso nga may kalabutan sa siyensya. And special mention si Attorney Dipak nagangyo ko sa iya na kung pwede ma-inaugurate na ang atong planetarium, and we will call the OST, and I was gonna ask kanina diretso lang handling about Jerome that we will if ever ma-inaugurate first batches will be hopefully the employees din sa Kapitolyo na sa planetarium, and hopefully mga teachers din na sulitayan ng mga estudyante. We will do that, we will pair them, we will take care of them, so that everybody will get to experience what a planetarium is and how it will help pagtuon sa atong mga kabataan. Kini nagpamatuod nga ang amahan sa lalawigan, Governor Bambi Imano, puno sa kaikag nga magserbisyo sa katawhan ug dedikado nga motunol og mga proyekto alang sa ikaayo sa kinabag-an. Ako si Lambo Jane Salimbaw alang sa Miss Or Balita.